What's up mga kapasaway? Bilatiba. Ara naman ta. Oh, perfect. Welcome back. So, may iga-share ko sa inyo ng mga storya, no? So, muna yun, may ara sang mag-iloy. Nanay, kag ang bata, yung lalaki. Ang edad sang bata, yung lalaki, 7 ka tuig. Okay, 7 ka tuig. Tigin abandona na sila sang tatay nila, ginbulagan. Inuwanan na sila. Ti samtang sige ubra ang nanay, ang bata ay eskwela. Uy, doorbell, perfect. Nanay lang. So balik na tan, no? So di natutugane. Oo, ti amo na to. Ti ang nanay ga ubra, ang iya nga bata ga eskwela, so sila lang gasagot-sagot. Sila lang nga duwa ang pangabuhi. Okay. So may ara isa ka lalaki nga bulagay man sila sa asawa ya. Ang upod lang sa lalaki ngayon na amo ang lula ya sa balay. Ti ano ta na kay nagluyagay sila nga duwa, nagdayunay sila. Sila tibaya. Perfect. Nagupod sila sa isa ka balay, nagupod sila sa balay sang lalaki. Okay? Ang nanay kag ang bata. Dason ang nakilala niya ang tatay kag ang lula. Nagupod sila sa balay, nagpuyo. Pinatibaya. Ti amo na to eh. One time sa kagabi, ang bata tulog, tapos nakabugtaw sa kadumangihi isa. Pinatibaya. Ti nagwa sa CR, pagwa sa nagwa sa kwarto ya. Pagwa sa kwarto ya, ara sa lula ya, galantaw TV. What? Mga alas 11 na sang gabi, si lula ya galantaw TV. Ang bata si Junjun, pangalanan to si Junjun. Si Junjun mangihi, pagpangihi ya, nagwa na sa pagkagwa yan, nakita niya nga abri ang kwarto sang mama ya, upod tong stepdaddy niya. Diba stepdaddy na, ginlingding niya, paglingdingin nakita ya gapay. Pinatibay. Gago! Gapay sila nga doon. Ang nanay kag ang stepdaddy niya, ang stepdad niya gapay. Tinatingala ang bata. Sige lang tao ang bata. Dugay naglakat ng bata, mangkot kay lula ya. Ang ambal ya. La, ang nakita ko to bala si mama kag si Tito Dad, Tito Dad, perfect. Ay, bilakibay, perfect. May sampawanay sila. Ano man ginahimo nila man? Munambal sa bata. Si Lola nagambal. Babay ilan na sila. Gapait na sila. What? Ang bata, curious ang bata kung anong fight. Gambal ya. Gambal sa bata. Bila, tudlok imong ko na bila. Hambal ng lola. Hindi pa na pwede sa imo to. Kaya nga bata ka pa. Magdako ka, pwede mo na mahimo. Di ano to na kayang bata, pilosopo. Hambal sa bata. Sige na palala, tudlok ikong palala para pagdako ko, hindi na ko magmanol, kabalon ako. Gago! Uy! Katawon! Pinatibaya. Di si Lola. Doon nagtagring ang ulo ni Lola. Si Lola, gitudloan ni si Junjun. What? Pinatibaya. Tiyan mo na to. Nago sila. Nagpahit man sila ni Lola. Puta, nag-send sa storya ni Wisit. Pagpahit nila. Nanakpan sila sa stepdad niya. Alintigin buyayaw sa.
Huy, pinagtibay ka nga bata ka. Ginapait mo ng nanay ko. Ano naman ba siyang stepdad ya? O isa bala sinabat sa bata nga. Pinagtibay mo man eh. Ginapait mo magaling nanay ko. Gago! Puta, storya. Buisit. Ang sinder, sino nalipat ko? Sino ganang sinder? Sino basta kadamo may gasen sa ako, no? Kina isa-isa ko, ban ka kalawig sang storya. Kaga nga ako nga chimpo, kagamay na lang. Kay tungod nga kabalo na ka mo ah. Oh, kagamay na sa chimpo ko. So mang wash out anay, no? So kung sino lang makita ko di sa notification ko mula nang i-wash out ko pasensya gid kay kadamo. Kay why ko di listahan subong nabilin ang ako nga listahan. Why ko kapang lista sang i-wash out ko. So kung sino lang makita ko sa notification ko mula na i-wash out ko. Okay, wash out. Wash out dira kay Aldos One Punch Man. Ilastid by perfect katahom. Aldos pala ML giniguro mo. Aldos abi ML tabi one time be. Si Juri Aldiano. Oliver Berdin. Wash out. Drop Dead Starfish. Katahom nga mga pangalan ka perfect gid. Ay, Bilakibay! Perfect! Kay Rexel. Kay Nick Barres. Sa tribo kalaula dara sa San Enrique, no? Wash out to sa inyo. Halin sa kay Khalifa Llanos. Pinatibay. Mia Khalifa. Ni ko Miss Khalifa. Kay Rusty Rustica. Oh, perfect. Kay Ramir Pagunsan. Pinatibay katahom. Okay, so madamo ging salamat, no? Sa inyong pagpamati. Sa daso namang istorya, istorya ko naman ng basta kadamo sa istorya nga rato. Napili lang ko. Okay. So madamo ging salamat. See you in my next story. Bye.